Ang kamahinungdanon o responsibilidad sa media sa publiko ang gihisgutan atol sa Ilocos Leg sa GMA Masterclass Series sa Vigan City. Ang pag-ila sa tamang impormasyon, gihatagan usab o gibugaton. Ani report. Sa matag pangandoy sa tao, dili malikayan nga moagi kini sa daghang pagsulay. Daghan pa kini og maagian nga kalisdanan una makabot ang kalampusan. Kini ang pipila sa istorya mahitungod sa kalampusan sa pipila ka individual nga mihatag og mensahe ug inspirasyon sa gipahigayong GMA Masterclass Series 2022 sa Vigan City. Atubangan sa mga estudyante, gipadayag sa executive producer sa Kapuso Mo Jessica Soho nga si Joselito Tan ang iyang pangandoy kaniadto nga mahimong magsisibya nga karon usa sa mga producer sa top rating ug award-winning nga programa. Ilan lang ang mga ito sa mga dahilan kung bakit sa kabila ng demands ng aming trabaho, pinipili pa rin naming manatili. Dahil bilang mamamahayag, naniniwala akong kaakibat ng ating mga responsibilidad ang misyong makapagpabago ng buhay. Naghatag usab og mensahe sa mga estudyante ang Ilocana ug premyadong journalist nga si Jessica Soho. Sapay kumata na salunat kayo, kanasayaat ti sitwasyon nyo dita. And I hope to see you soon, numalpas datoy, sapay kumatag kita-kita kayo amin. Thank you, agbiag tayo amin, agyamanak apo. Dili mahadlok nga masipyat sa kinabuhi, kundili sa gubangon kini, bisan unsa mang pagsulay, ang tambag ni GMA acting coach Ana Fileo. Try your best to create an environment where you are encouraged to ask questions, where you are encouraged to try, to make mistakes, to get up, get stronger, and then try again and ask questions. Katakusog sakripisyo sa mga atleta sa natad sa sports ang ehemplo ni GMA News and Public Affairs host and anchor Atom Araulio mahitungod sa excellence. Kung sa natad sa broadcast, makita kini sa kalidad sa trabaho. How do you define excellence when it comes to broadcasting? Maybe some would say it's the quality of their work, and that's a good answer. So to a certain degree, there's a lot of subjectivity when it comes to defining excellence outside of very narrow fields like the field of sports. Dili mawad-an og paglaom apan magpursigi sa gusto nimong karir ang tambag ni GMA Drama Concept Creator, Developer and Head Writer Suzette Doctolero. Okay lang na mag-fail, ang importante, subok ng subok, laban lang ng laban, importante, tayo lang ng tayo, gawin ang lahat para ma-achieve ang inyong goal sa buhay. Ang kamahinungdanon sa GMA Regional TV ug sa advokasya niini nga Local News Matters ang gipadayag ni GMA Regional TV co-anchor and news desk editor Joanne Ponsoy. Sa sobrang iksi ng panahon nga o time airing nga ng national news, hindi lahat ay nadidiscuss o nire-report itong mga balita sa regions. So doon naman kami pumapasok. Kami naman ang nagbabalita sa mga kaganapan sa inyong mga rehiyon. Dili sayon ug walay shortcut alang sa kalampusan sa usa ka tawo. Aron kini makabot, padayon nga magtuon. Mao kini ang tambag ni celebrity chef and entrepreneur Jose Sarasola. Sometimes you'll hear negative stuff, you'll fall down, but get back up. Part of life is struggling eh. It happens eh. It's never an easy path to get to your goal. Ang pagtuki sa tamang impormasyon aron dili mabiktima sa fake news ilabi na sa social media ang gipadayag ni GMA News and Public Affairs Digital Media Head Eileen Ray Perez. Kinahanglan ang responsableng netizen. Think before you click. Porque ito yung nasa plato mo, ito yung punong-puno yung plato mo ng ganitong content, ibig sabihin yun yung totoo. So ingat tayo sa mga kinakain natin. Nasabtan usab ni GMA actress and singer Julian San Jose ang mga working student tungod iyaha usab kining naagian. Dili kuno lalim ang iyang giagian una siya nagmalampuson. Do you believe in this? Jack of all trades, master of none? Ako kasi, ako lang naman to Parang for me, parang hindi. Parang hindi ako naniniwala kasi when you try to master something, you strive to be the best at it. You strive and strive until you achieve it. Gihisgutan sab ang katungod ug responsibilidad sa matag usa sa pagpili og kandidato karong eleksyon.
Matud kang GMA Regional TV and Synergy First Vice President and Head Oliver Victor Beltran Amoroso, kinahanglan nga magsukit-sukit ug mag-imbestiga sa mga kandidato nga magpapili nga mosunod nga lider sa nasod. We will pick the right leaders in the coming elections. That these chosen ones, these leaders, will effect a positive change in our country. Today, as we start the 13th leg of the GMA Masterclass series, we recognize the diversity and power of the voices and stories of the Filipino youth. Dako ang pasalamat sa station manager sa GMA Regional TV Ilocos nga si Sheila Marie Medina sa mga nagpalayo sa GMA Masterclass series. To the Heritage City of Vigan for helping and assisting us for our venue today. Remember, nakasalalay sa inyong mga kabataan ang pag-asa ng bayan. Nahatagan usab og oportunidad ang mga estudyante nga makapangutana sa mga panelist ug kahigayunan nga maka-selfie. So it's really nice thing na meron tayong mga ganitong activities, especially sa amin na communication students. Actually, this is our first outside of face-to-face activity sa amin dito sa student ng UNP. Ang number one na natutunan ko ngayon is not giving up in your dreams, no matter how big the struggles, know your purpose. Ang GMA Masterclass series kabahin sa panata sa GMA Network nga magiyahan ang mga botante sa insaktong pagpili sa mga musunod nga lider sa nasod sa umaabot nga eleksyon. Kay dapat totoo. Puso tayo, tapat sa pagbabalita. Kapuso, ikaw ang ako. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.